Dito sa Katno Native Chicken, mga unta o chicken. Nakadirig niyo. Buha niya ako ha. Buha ka manlok. Unsa nun day? Kanina unsa siya? Wala na slice. Len, wala. Wala na kalirit. Ay, wala na slice. Tinibuhok na lang. Tinibuhok? Wala na tibuhok? 450. Han. Kalirit ang kanding. Unsa na mo dali? Ako kalirit ang kanding mo ba? Kalirit ang kanding mo sa. O mais duha. Pwede mo yung sabaw sa guwan. Sige, sige. Wala may slice na manok, kalirit ang kanding na lang.